himayaon sa imong ngalan sa tibok nga kalibutan. Unsa bang tawo nga manumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tawo nga mag-alima ka man kaniya. Gitagaan mo o gaho ang imong anak sa tanan nimo binubuhan. Gihimo mo siyang nga ubos lamang o biyutay sa mga anghel, o gipurong-purongan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buka sa imong kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang mga tiil. Gitagaan mo o gaho ang imong anak sa tanan nimo binubuhan. Ang tanang mga karnero ug kabakan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsang nga nagalangoy sa kalawran. Gitagaan mo o gaho ang imong anak sa